Nakadaig si DENR Secretary og Hepe sa Build Back Better nga si retired General Roy Simato sa paspas nga pagtubag ni Gobernador Gwen Garcia sa krisis dinhi. Gusto usab niya kining kopyahon ug ipatuman sa laing mga probinsya nga naigo sa bagyong Odette. Ania ang taho ni Sheila Gravines. Bilib si Department of Environment and Natural Resources Secretary Roy Simato sa kapaspas sa pagbangon o rehabilitasyon nga gihimo sa kagamahanan sa probinsya sa Sugbo gikan sa kadaot sa bagyong Odette. Tungod niini si Simato kinsa chairman sa Task Force Build Back Better, gustong sundon og himuong modelo ngadto sa ubang mga probinsya sa nasod nga gikusukuso usab sa bagyong Odette ang mga paningkamot ug mga programa ni Gobernador Gwen Garcia. And very happy naman na pero one step ahead sa amin. So I'm now replicating this to the regions. That's why I'm designating the regional director, and it will go down to the provinces also for an all of government approach. Itong gagawin natin. Ang kalihim na mahayag usab nga bilib kayo siya sa gobernador kay wala pay usa ka buwan human niigo ang bagyong Odette sa Sugbo, apan 90% na ang recovery sa lalawigan. Apil na dinhi ang kapaspas sa paghawan sa kadalanan gikan sa nangatumba o nangabali nga mga punuan sa kahoy, pagpahibalik sa linya sa kuryente o signal sa mga kompanya sa telekomunikasyon, pagwagtang sa hoarding o black marketing sa supply sa fuel, taas nga linya sa ATMs, ug ang dinaliang pag-apod-apod og mga hinabang ngadto sa labing apektadong mga lugar sa probinsya. Gipaybaw usab sa gobernador si Secretary Simato sa mga programa nga gihimo sa probinsya sama sa paghatag og dasig Sugbo cards nga magamit sa mga pamilya nga hingpit na gub-an og mga Pinoy-anan, pagpalit og mga materyales ug ubang nag-unang panginahanglan sa pamilya. Ug ang mas gipalapdan nga enhanced countryside development diin giapil na sa mahimo makautang sa mga bangko sa gobyerno ang mga tag-iya og tourism related nga mga establishmento, mga mag-uuma og mga mananagat, feed millers ug mga namuhi og mga baboy ug manok. Let's go. Ikaw lang yata nakakagawa ng ganyan, gobernador. Ato sa ilang tigom ni atong Biyernes, Enero 14, gipakita ni Gobernador Garcia ang videos sa grabing kadaot nga gibilin sa bagyong Odette sa probinsya sa Sugbo ngadto sa grupo ni Simato. Kuyog ni Simato si Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases kon IATF-EID, Visayas Deputy Chief Retired General Mel Feliciano ug ang asawa niini nga si Mia, DENR 7 Regional Executive Director Paquito Melicor Jr. ug ubang mga opisyal sa buhatan. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.